paglabay sa pipila ka tuig, niadtong 2017 ug 2018, mibuto ang akong tumor ug midako og 9 sentimetro na mikaon sa ungkatlo sa akong utok. Kung ang kabutang sa utok makuha, dili na kini mobalik. Na ako'y non-homogeneous tumor nga adunay glioblastoma, ang labing agresibong tumor karon. Makita mo talaga yan. Ipakita na mo ang MRI scan nga na ay contrast agent. Walay record sa naluwas niya nga tumor. Mabuhi ang tawo og ngato sa 2 ka tuig, depende sa gidakon niini. Apan, walay mabuhi og mas taas pa niya na. Human sa akong kinasing-kasing nga amin, nadumog na ako ang kusog og gamhanang tingog nga nag-ingon. Dili gyud ti kapasagdang mamatay sa kahangturan. Ug sa atom show karon nga gipaabot gyud nako, hapit na mi wala makasugod tungod sa kadaghan sa among impormal nga gipanagistoryahan. Ang akong bisita sa lalaki nga nakasinati og kaseryoso, ingnon nato nga trahedya sa iyang kinabuhi. Ibig sabihin, naa siya'y tumor sa utok, ka-invasive kaayo ma-tumor sa utok nga hapit na jud niya ikamatay. Nakaala siya sa Dios ug karon madungog na nimo ang iyang istorya. Kauban nato si Goran. Goran, daghang salamat gayod sa paggahin og panahon nining podcast og nang hinaot ko nga pinaagi nini, himayaon ang Dios og maghatag kini og kadasig sa uban. Nagdako gyud ko sa Kristohanong pagtuo. Natawo ko niini ug nagpuyo isip ka magtuo. Apan bisan pa niya na, wala pagayod nako masinapi ang tinuod nga lawom nga pagbago ug espiritualong pagkatao pag-usab. Noong 2010, nasuri akong may malubhang tumor sa utak. Niadtong panahon na, mga 4 ka sentimetro ang gidako niini. Kini kadako-dako nga bukol. Na-admit ko sa ospital, apan wala kini operahe, kay wala pa ko hingpit nga musugot ni anang panahon na. Og tungod ni ana, nakaulin ako sa akong pamilya. Dito mismo, isip ka pamilya, kinasing-kasing kaming nag-ampo sa Dios nga milagroso akong ayohon ug sa hinay-hinay apan sigurado na may arang-arang ang akong pamati, hangtod nga nasinati nako ang pag-ayo sa pangatibok ang kahimtang. Unya, samtang nigaan na ang akong pamaagi, nawala na lang ang akong connection sa Dios. At bukod pa riyan, hapit na nako mabati nga dili ang Dios ang nitabang, kundi himsog ko tungod sa akong gibuhat. Nibalhin ko sa herbal, giundang ang karne, gatas, ug tanang produktong gikan sa hayop. Gisubay na ako ang saktong therapy, natural nga nutrisyon, ug herbal extracts nga walay peke nga bitamina o mineral nga sa tinuod makadaot og gigamit sa mga health food store karon. Sa tinuod, makadaot ni sa lawas. Ang atong lawas mogamit lang og mga sangkap gikan sa tanom, mga lunsay nga kinuha na epektibo gayod. Daghan pa ang hisgutanan, apan dili lang una karon. anang litan, unsa gyud imong gibati ni adtong duha wala usa? Nakasinati ka ba og grabeng labad sa ulo o discomfort ni adtong panahona? Kanunay ba kining maglabad? Isang uri ng migraine? Giunsa nimo pag-abot sa punto nga niingon ka, uy, gusto na ako magpadoktora ni? Sa kalit lang, nakuyapan ko o gidaladayon ko gamit ang ambulansya sa ospital. Dito, nakita nila nga na ay tumor sa akong utok, mga 4 ngadto sa 5 ka sentimetro ang gidag-on. Gusto nila kining kuhaon dayon, apan hugot na mibalibad ang akong pinalanggang asawa ug sa katapusan wala niya kinigitugatan. Giablihan nila ang akong bagol-bagol, dayon gitawagan ang akong asawa para mangayo og pagtugod nga kuhaon ang tanan. Nibalibad siya, mao nga gisira ko nila pagbalik o gibiyaan. Matod sa ilang medikal nga pagsusi, gituyo nako nga dili mabuhi, kabugat nga kamatuoran. Ug kataas nga dagan. Sa wala pa ko magsugod, kusog kumukaon og karne og mga pagkaon nga dili gyud maayo sa lawas. Sukad ni adto, nahimo na kong plant-based ug wala na gyud kumukaon pa og karne. Mao nga mas nigaan na gyud ang akong tibok pamati. Kaya noong panahong iyon sa ospital at pagkatapos, palagi kaming nanalangin sa Diyos nga upang pagalingin at iligtas tayo o gayang nabanggit ko sa akong pag-ayo. Nalimtan ako nga ang panglawas bunga sa iyan pagpangilabot. Human sa tunga sa tuig,
Nihunong na jid ko og ampo og eskwela. Pasensya na sa katuig. Og sakalit lang na ospital ko. Natukoy na nagpa-check up na ako 1 buwan na ang nakalipas at may tumor ako rito sa kaliwang bahagi. At 1 buwan pagkatapos noon, dahil iyon ang pinakamalalang tumor na mayroon, natuklasan noong dinala ako sa ospital na sa kabilang bahagi ng aking utak ay may 3 pa palang nabuo. Ang isa ay 2, halos 1 sentimetro. Sa totoo lang, halos kinain na ang buong ulo ko. At natatandaan ko talaga iyon na husto. Malinaw na sinabi sa akin ng mga kawani ng ospital na hindi nila ako matutulungan, na dapat na nga akong umuwi at maghanda para magpaalam sa aking minamahal na pamilya kahit na hindi ako masyadong makapag-usap. Nasa kalahating malay ako noon, wika nga, sa simbolikong pananalita, at pagkatapos noon ay Sabado ng hapon. Nasagsaga noon ng tag-araw, mga 40 degree Celsius. Naamid sa taas sa balay, daghang ningani para iampo ko. Way panganod sa langit, pero samtang nagampo, kalit ni kulog og kusog kaayo. Nahadlok kang tanan, natingala kung katapusan na ba sa kalibutan. Ingon ato kakusog ang kabanaha. At bigla na lang, naging maayos ang pakiramdam ko. Nibangon ko, nakabawi, og nag-MRI mi sa ospital. Dito nakita nga nawala ang tanang bagong tumor nga murag wala gyud to. Ang main tumor sa wala ni ubos, pero ang bahin nga nakamatay unta nako, literal nga giayo sa Ginoo ang maong parte sa akong utok. Niadtong duha, wala usawala nakit-an nga naa kay tumor sa utok nga 5-6 ka sentimetro. Human nimo mahibal-an kini, mibalhin dayon ka sa ka-plant-based diet. Tama yan. Sakto. Unsa naman gyud kadugay nga nag-plant-based diet ka ni ana nga paagi ha? Nakatuig na ko ni gihimo, pero sa miiging pipila ka bulan, nawad-an kog disiplina og nikaon sama sa uban. Way karne pero dili healthy. Sa 2 lang ka bulan, human ni biya sa diet, nasakit kog balik. Kay kung dita mo dayig og magpasalamat sa Dios, nagpasabot nga mitalikod na taniya. Human niya na, ingon ta, nibalik ka na sabsa na andan nimong pagkaon. Makahimo ang Diyos og milagro, gisubdan na ko pag-usab ang mga butang sa husto. Pero, Naghunahuna ko, unsaon ni pagpasabot og sakto, sa lawong nga kahimtang, kabaluka, kapag bati. nga pagbabago-bago? Dili stable ang akong kahimtang kanadto. Wala gid ko nahimong makanunayon. Nagkugi ko para sa Dios ug sigig pasidaan sa mga tao. Apan wala kini kaayo na tagad. Human sa pipila ka tuig, ni adtong 2018 o 1917, nibuto ang akong tumor ug nidako og 10 por 10 sentimetro. Kaya, literal na kinain ang sangkatlo ng utak ko. At kapag ang isang bagay sa utak ay kinain at inalis, hindi na ito maaring tumubo muli dahil ang mga selula ng nerbiyos ay hindi lumalaki. Hindi sila dumarami. Kaya kung tinanggal talaga. Kaya kailan yun? Anong taon yon? Ang 2018. Sa tuig 2018, ang turning point para nako, di ba? Sulti iko, sa imong personal nga kinabuhi, nahadlo ka ba mamatay? Naisip mo ba yon? Ano ang mga pinaka-naisip mo noong mga oras na iyon? Sa katapusang mga gutlo sa wala pa ang kamatayan nga angay mahitabo, mas nidool ko sa Ginoo. Niadtong partikular og lisod nga katuigan, nag-antos ko sa grabeng epileptic seizures kay ang ikatulong nga bahin sa akong utok ang himpit na napugnan. Na-pressure ang akong utok kay ang tumor, makita nimo sa mga hulagway inya, miduso sa pikas tunga sa akong utok og 2 ka sentimetro o kapin pa. Daghan ang gigikanan sa epileptic seizure, bisan sa espiritual nga bahin sa panag-away sa 2 ka habig. Pero, kung ang hinungdan anatomikal, sama sa nahitabo sako, dili kinibahin niya na, kundili mahitungod sa pagkadao sa utok. Tungod sa grabeng presyon sa utok, nga mga 2-3 ka sentimetro ang gibag-on og sakit kaayo. Makalilisang, murag gitusok og 2-3 wala nga volts nga kable sa kuryente. Dili lang 12, kundi tibuok 2-3 wala kakusog nga volts direkta sa imong dalunggan. Sa tinuod lang, dili nako mahulugaron ang sakit kaayo nga epekto.
Bisan puno ko sa kalagot o gusto na ako ipabati kini sa uban, dili gyud nako gusto nga masinati kini ni bisan kinsa. Bisan pa sa tawo sama ni Hitler, panagsara masinati kini nga kalisod. Nakastorya na ako sila, pero wala pa'y nakasinati sa kalisang sa duha ka gatos o kawahan ka voltahe nga alambre nga nagguban nimo. Sa laktod, ni anang tumoora, himatyon ka na og nag-atubang sa katapusan. Ano ang katulad ng panahang iyon? Wapa ko mas niduol sa Dios. Bisan sa wapa ang takna sa kamatayan, mga duha ka bulan na ang nilabay, sa dihang naluya na ko pag-ayo, nga duha, wala o tres wala kalakang raang makaya, nabati na ko ang nanamit kaluya matag adlaw. Pero duol kaayo ko sa Dios, maong wako mahadlok sa kamatayan. Ang tanging butang lang, tingali para sa akong asawa og anak nga mabilin, pero para nako, wala ko'y kahadlok. Gibati nako nga naluwas ko, na ako'y lawong nga relasyon sa Dios, nga bisan kamatayan, wala nako kahadloke. Kay kabaluta nga inigbalik ni Hesus, banhawon niya ang tanang magtutuo nga midawat kayana, og nagkinabuhi sumala sa iyang kabubuton. Sa laktod, kadto ang pinakanindot nga bahin sa akong kinabuhi, apan dungan ni ini, mibati ko nga hakog kung kaugalingong kaluwasan lang ang atimanon, pinaagi sa pakighiyusa, samtang daghang tao sa kalibutan ang malaglag. Maoto, samtang naghigda ko, nagampok ko sa Dios. Kung kabubuton niya ang milagro, kay dili lang kini pag-ayo, kundi pagbuhat og utok sang litnakan anak kini. Kaya oo. Linawin lang natin iyan sambali. Kaya, kapag ang isang malignant na tumor ay umabot na sa malalang yugto na katulad ng sa iyo noong mga huling critical na araw na iyon, wala nang mabisang lunas. Ito ay nakalulungkot na naiiwan ng walang pagbabago, nakatakdang mamatay. Malignant gyud ang akong tumor. Na ay mga benign nga dili kanser, bukol lang sa utok, og mahimong mabuhi og dugay ang tao niyana. Pwede silang operahan, pero ang ako grade 3 ug 4 og dili ni homogeneous. Unsa ng 3 ug 4, na ay 4 ka grado ang tumor. Ang una kay benign tumor, murag piklat, og mahimong makuha pinaagi sa operasyon. Kung mahimo kini sa saktong panahon, maluwas ka. Pero samtang motaas ang grado, mas imposible na maulian ang pasyente. Na ako'y non-homogeneous tumor, na naay glioblastoma, ang pinaka-agresibong tumor. Sama sa imong makita, ipakita ni ang image nga naay contrast agent gikan sa MRI scan, naay partikular nga puting bahagi, ug base sa archive, walay nakalahutay sa maong tumor. Anto sa duha ka tuig lang ang kinabuhi, depende sa tumor, ug wala nay mulapas pa. Padayon ta, atong duha wala usa utso, naghigda kang mag-inusara sa katre. Unsang pag-ampua imong gihalad sa Dios, unsay hitsura ato? Dugay gyud ko nga nagampo. Wala ko'y dala nga rilon yatong higayuna, pero siguro mga kaoras ang milabay. Dito sa sagradong dapit, mapagkumbaba na akong giangkon ang akong mga sala sa makapangyarihang Diyos o gipahayag ang tingguha sa paghalad sa akong tinabuhi kaniya. Ekonomista ko kaniyato, og uban sa katigama, nagtukod og dakong kumpanya sa audio equipment, butang nga mas nagpahilayo nako sa Ginoo. Busa, gitugod sa Dios kato aron makauban ko siya o magpabilin sa iyang kiliran. Apan sa maong pag-ampo, nangayo ko sa Dios og pasailo sa akong pagtalikod kaniya, sa maong negosyo o sa tanang mga butang. Gipahayag nako ang akong daghang mga sala ug tinuoray nga nangayo sa iyang balaang pasaylo ug kun iyang kabubuton na makahimo og kamilagro aron makapadala ko og dinalian nga pasidaan sa tibuok katawan, aron daghan ang maluwas sa pagbalik ni Jesus. Human sa akong pag-ingon og amen, nakadungog ko og katinawo og gamhanang tingog. Dili gayod ko mutugot nga mamatay ka sa kahangturan. Nganong sa kaungturan? Kay muabot si Jesus sa atong panahon. Tanawa ang mga krisis nga nahitabo karon sa kalibutan, kining mapig-utom diktadurya nga nagkalawom sa atong atubangan. Nabuta ang akong mga anak kahinay-hinay kining nahitabo, pero sa miyaging duha ka dekada, nausab na ang hunahuna sa mga tao.
Wala na'y gusto makigistorya. Cellphone lang na. Tibuok adlaw, nagunit lang sila sa ilang cellphone o nagbasa. Mao nga, nausab na ang tanan. Ang imoralidad mitungha sa tibuok kalibutan og lisod sabton. Kauban katuig ang milabay, kining lawom nga kausaban, dili mahunahuna. Apan sama sa akong giingon, kay nadawat nato kini adlaw-adlaw sa ginagmay nga paagi, dili na nato masabtan ang makapatandog nga paggahugno sa katawhan na sa kasubo mitungha og mikaylap. Nakita nako, naghalad ka og pag-ampo sa Dios og hapit ka oras, unsa man gid ang mahitabo human sa maong importante nga pag-ampo. Sa ospital ko ato, og ang nakapatingala kay naay mga estranghero og pasyente nga niduol nako og nangutana kon mahimo ba silang makadungog bahin sa Dios. Sa nasod kong nagpuyo kani ato, kaateistang dapit nga layo sa Dios. Sa wala pa ang universidad, X-ray technician ko o nagdumala sa MRI o tomography. Mao nga suhito kaayo ko sa medical nga palibot. Imposibleng hisgutan ng Dios ni anang gapita. Pero katingadaan, mga katulong katao ang mibisita nako, dako nga pundok, o giuhaw silang tanan sa kamatuoran, mao nga nasultihan nako silang tanan. Ang nakapakurat nako sa tanang nakailan nako, gikan sa mga doktor hangtod sa mga tiglimpyo, ang labing mahinungdanong kasinayatan nako kay kauban ang katiglimpyo. Pinaagi sa akong asawa, nagsugod siya sa pagpangutana bahin nako, lisod sabton ang kaestranhero, katong mga tao nga sige og pangutana og gustong makig-ila nimo. Pipila ka adlaw sa laing layong dapit, wala na ko makuha ang higayon nga makaila ni atong bayhana. Pag adto na ako didto, bisan layo pa, gitawag ko niya. Goran, hoy, mahimo ba nimo akong sultihan og butang nga lawom bahin sa kamatuoran sa Dios ug kang Hesus? Daghan dili katuohan nga milagro ang nahitabo ug ang mga tawo mibalig sa pagtuo sa maong ospital. Nakurat gyud ko kay karon pa ko nakasinati niini. Dugay na akong gitun-an ang Biblia ug ang mga katapusang adlaw sa wala pa ang pagbalik ni Jesus. Apan karon pa ko nakasaksi sa ingon kagamhanang mga buhat sa Dios. Makaingon ko nga hangtod karon naningkamot ko para sa Dios ug kanunay na ay mga milagro sama sa bag-o lang. Pinaagi sa pipila kakatingalahan ug talagsaon gayod nga mga panhitabo nga daw dili katuohan, nakahimo ko sa pagkontak sa maong tao. Gitawagan ko sa mga tao tungod kay atunay ka babae nga himatyo na gayod tungod sa agresibong cancer nga mikaylap na sa iyang tibuok tiyan. Ang tanang organo nahanaw na gayod ug pait kaayo og makadugmok sa kasing-kasing nga makita kini. Mauto, gibisita namo siya sa akong asawa, kinasing-kasing nga nagampo uban niya og nagistorya og taas bahin sa Dios ug sa lawong nga kamatuoran. Dayon, gidala siya sa palliative care unit sa klinika para sa mga himatyon. Nagampo mi og naapod ko'y grupo. Pwede ko pang ipadala sa iyo ang link para makasali ka sa amin sa Facebook at online. Ipila ka adlaw human sa among pag-ampo, nakagawas na ang babaye sa palliative care. Mas maayo na ang iyang pamati ug karon uban na siya sa among grupo sa pag-ampo. Kanunay namo kining masinati, himaya sa Dios. Mao kini ang bunga sa akong pag-alagad sa Dios. Bisan sa wala pa ang duha wala sa otso, nagtrabaho nako para kanyaya. Apan sukad ni adto, gitugyan nako ang akong tibuok kinabuhi sa Dios. Tungod ni ini, daghan ang nakakaplag sa Dios, dili pinaagi sa akong gahom, kundi tungod kay gihatag nako ang akong hunahuna aron isulti niya ang lawong nga mga pulong pinaagi kanako. Dili ako, kundi sa iyang balaang giya. Himaya sa Dios, balikan nato kadiyot imong kasinayan. Humani mo og ampo sa Dios og kaoras unsay nahitabo sa cancer. Ano ang sinabi ng mga doktor? Unsay hitsura sa manaskan human? Sa ospital, giablihan nila ni pag-usab para tan-awon unsay mahimo, unya gisiradan rasab. Kumuha sila ng halos 1 sentimetro at kalahati ng tisyo para sa pagsusuri, kung saan natuklasan lamang nila na ito ay nasa yugto 4 na. Sa ato pa, ang pinakagrabe nga tumor wala gani sa mga archive. Base na adyoy sa binilyon katao nga naluwas sama sa mga bomba sa Japan. May mga nakaligtas bisan sa layong 4 karatos ka metro.
Pero kasagaran, walay record sa medical nga archive sa bisan kinsa nga nakaligtas ni ini kay mas paspas kini og walay natural nga therapy. Tigpasyugda ko sa natural therapy gamit ang herbal extracts, dili ang mga bitamina ug mineral sa bioshop, diin negosyo lang kini. Pero sa mga tindahang iyon, mayroon ding mga ganitong katas. Pananglitan, ang calcium extract gikan sa katanom sa dagat o kinahanglan buhing substansya gayod kay pino man kini pagkahuman. Mao nga gisuportahan ako ang klasikong herbal nga medisina nga mas lawong kaysa karon, diin sa tinuod lang, kwarta na lang ang importante sa mga tao. Apan, balik sa unang pangutana, human sa nindot na kasinayatan, dali ko nibangon sa kama og nahuman ang tanan. Sigig tawag ang mga tao na ako. Gusto makig-istorya samtang naghigdap ako. Bisan ang mga nurse nga mususi na ako. Lingaw kaayo ni og diligid ni nako malimtan. Natingala ang mga doktor nga maayo ra ang akong kahimtang. Mao nga gipabilin ko nila og mas dugay kaysa giplano. Human sa napulo ka adlaw, nakagawas na ko sa ospital og nipauli uban sa akong pamilya. Mas maayo na ang pamaagi. Nagpuyo mi sa bukid gani ato og nilakaw mig napulo ka kilometro sa kabungturan. Sa wala pa to, diligan ni ko kalakaw og napulo ka metro. Human sa milagro sa Dios, naglakaw kog 3 ka oras pataas og paubos sa mga bungtod. Naghimo gyud ang Dios og dili mahunahuna nga milagro. Maunay akong masulti og miuyon ang tanang doktor. Gitan-awan ko sa mga sikat nga doktor kay wala sila kasabot sa nahitabo. Ingon ang kadoktor, "Nahibal-an ba nimo? Walay Dios o walay mga milagro nga nahitabo. Wala gyud, nawala ang imong tumor. Giputos lang kini sa imong lawas o gitago sa imong mga selula. Dili kini milagro, kundi lamang kini ka posibilidad sa ebolusyon. Nakakita ang imong lawas og pagi aron pabalikon ang function sa imong utok aron kini mogana pag-usab sa saktong paagi." Respetado nako ang mga doktor kay mas taas ilang gieskwelahan kaysa namo. Pero isip doktor, kinahanglang gamiton ang kaugalingon hunahurma kay ang industriya sa parmasyutiko maoy nagpadagan sa universidad og naghatag og sayop nga impormasyon para lang makabaligya og tambal. Pero kailangan bigyang diin, kailangan ang mga doktor. Sa natural nga medisina, dadhan ang nag-ingon nga di na ta kinahanglan og doktor. Ang balanse mao ang paggamit og pagsala sa duha ka bahin. Iyon mismo ang tunay na nangyari. Labis na namangha ang mga doktor. May ilan ngang umamin sa katotoanan. Ang sa mga doktor gikan sa maong grupo, siya'y kaimportante nga miyembro sa among prayer group sa taas nga panahon. Mao nga sa tinuod lang, samtang naghisgot tabahin sa mga doktor, na hinumdum lang ko sa nako kasuod nga higala. Isa siyang doktor na may sariling practice ng natural na medisina at isa siyang napaka-opisyal na medikal na profesional, ngunit kasangkot siya sa relihiyong New Age kung saan ginagamit ang mga pamamaraang nagmula sa kabilang panig. Dayon, sa milagrosong nga paagi, gipauyon mi sa Dios pinaagi sa iyang inahan nga kaateista. Nakadungog siya sa akong pag-ayo o gusto makig-istorya bahin sa iyang sakit. Naa siya'y sakit sa nerbiyos, diin magkaluya ka hangtod dili na makalakad. Kalaunan, hindi mo na may buka ang bibig mo at mamatay ka. Sa laktod, wala na'y tambal. Wala pa'y naulian nini. Di panalipadan na siya sa Diyos sa wala pa mi nagkaila. Bisan og hilig siya sa New Age, hinay ang paglala sa iyang sakit sulod sa napulo ang tudkinsi katuig nga dili kasagaran. Giandam siya sa Diyos, kay kahibalo siya nga masayaran niya ang kamatuuran. Unya, miapil siya sa among grupo. Naghisgot mi bahin sa kamatuoran o relihiyon. Daghang babag o gipugtongan siya ni Satanas. Apan, karon matinoano na siya sa Dios. Duha ka bulan ang milabay, nahanaw ang tanang babag. Naging normal na ang kanyang pangangatawan, kahit na nasira na ang mga nerbiyos na iyon. Naibalik na ang lahat o ngayon sa edad na 68, nakakalakad na siya na parang isang teenager. Himaya sa Dios, sugiri ko, gikan sa pag-ampo hantod sa pagkaayo, unsa kadugay? Nahitabo ba kini dayon human sa pag-ampo? O may panahon ba na unti-unti itong nawala? Natatandaan mo ba? Sama sa giingon ko,
Nibangon dayon ko og nabalik akong kusog, pero mga upo nga tuig una nawala ang mga dugo sa utok og naulian ang tanan. Sa tinuod lang, gipasagdan ko sa Dios nga magpabiling huyang. Hangtod karon, dili pa ko hingpit nga kusgan. Sama ni Apostol Pablo, katulo siya nag-ampo nga kuhaon ang iyang sakit, apan giingnan siya ni Jesus, igo na ang akong grasya kanimo. Busa, sagad pasagdan sa Dios ang tawo nga mag-antos aron dili sila mapasigarbohon. Isip manager, posibleng magmapahitas-on ko, maunang gipasagdan ko sa Dios nga ingon niini. Gidala ko niya bisag asa, apan sa katapusan sa iyang kaugalingon o kapaubsanon. Ako o kitang tanan, kinahanglang mag-ampo kanunay sa Dios nga di nabalikon ang bating kinaiya. Siyempre, sultihi ko sa tibuok panahon sa imong sakit og sick leave sa mga kalisod na imong naagi, unsa ang gipakita sa Ginoo kanimo ni adtong tanan? Gugma. Gugma? Anong klaseng buhay ang namuhay ka bago iyon? Ako. Nagpuyo ko isip ordinaryong tawo. Wala ko malambig sa krimen o dawtang buhat. Apan, sa atubangan sa Dios, ang mga kriminal mas dool pa kaniya og sa kaluwasan kaysa sa mga tawong nanugnaw na ang pagtuo. Hinumduman nato ang kawatan tupad ni Jesus, naluwas siya. Apan ang mga Judiyo nga nagpatay kaniya, wala naluwas bisan duol sa Dios. Sukdon sa Dios ang atong tulubagon base sa nahibalon. Isip anak og apo sa mga pastor, mas daghan kog nahibalon, busa mas dako ang akong sukdanan. Busa, ang mga wala masayud ug wala makadungog bahin sa Dios, maluwas sumala sa ilang kinayaa o kahibalo. Apan samtang nagkalawom ang atong kahibalo, mas protektado kita. Kay samtang nagkalawom kini, mas nagkaduol kita sa Dios ug mas protektado kita. Pero dungan niini, mas responsable usab kita. Ama yan. Kaya uliton ko, ang kahibalo, dili kinahanglan para sa kaluwasan, pero makatabang kini. Kung doon na kita'y kahibalo, masayon kitang madala ni Satanas sa bagong panahon ug sa uban pa. Muingon ba ka nga sa imong kinabuhi, sa wala pa ang maong sakit, nakatukod ka na og malampasong kumpanya og negosyo? Irekomendar ba nimo nga musulod ang mga tao sa kalibutan sa negosyo aron masabtan ang mga butang nga lisod og makapadasig? Hangtod asa kini ang angay buhaton aron dili kini mahimong idolo sa imong kinabuhi. Dili sala ang negosyo. Kinahanglan mabuhi ang tawo. Pero unsa may sentro sa atong kinabuhi? Hain man ang atong hunahuna. Kung magtukod tag negosyo nga magtrabaho 15 ka oras kada adlaw ug di na nato kaya, angay natong dawaton nga sa tinuod lang, di ko perpekto karon, kay isip tawo, padayon tang nagtubo ug nagbag-o. Sa dili pa ang pagbalik ni Hesus, kinahanglan kitang magbalaan. Basin mahisgutan nato ka nga bahina puhon, pero nalingla ko. Ayaw ka balaka, apin na kamo. Pinduta lang ni para muhunong og vibrate. Oo. Pakiulit ang pangutana. Nakuha sa phone akong atensyon. Oo, irekomenda ba nimo musulod ang tao sa negosyo unsa kini kalayo sa dili pa mahimong idolo sa imong kinabuhi? Sa daang tugon, makita nato nga ang labing adunahan nga tao mauusab ang labing matinud-anon og diboto. Klaro nga ang bahandi dili gayud kababag sa kaluwasan. Apan, sumala ni Jesus, kakonti lamang gayud nga adunahan ang makasulod sa gingharian sa langit. Dili kita makalusot sama sa kamelyo sa makipot nga pultahan sa langit. Para nako, ang negosyo tinuod lang kung giyahan ta sa Ginoo sa tanang butang, bisan sa trabaho, samtang nagsalig taniya og nagampo alang sa iyan giya. Manglimbong bata sa kauban, magmabudhyon o mangawat ba diyata? Pero hindi rin iyon ang punto. Ang punto ay kung ano ang nasa sentro ng ating pag-isip. Kung makita nato nga tungod sa negosyo, dili na kita makaampo og bisan ka oras igmata. Kung batiwo nato nga ang stress sa negosyo mikuha na sa atong kusog, nga wala na tay kusog mo bangon para magampo,
o magampo sa gabii sa dili pa matulog. Timailhan kini nga wala kini sa kabubuton sa Dios. Lubos ka nang gumaling mula sa karanasangan iyan. Kaya ngayon ay 2025 at sabihin na nating mga 4 o 5 taon na ang nakalipas mula nang makalaya ka mula riyan. Tama ba yan? Siguro higit ta. Taong 2018 na yan. Ngayon 2025 na. Yan ay 89 mga taon. Unsa imong gibate? Siguradong makapa-interes gud na sa mga mutanaw. Naa ba kay mga sakit sukad ni atong panahon na? Murag mas huyang ko. Dili ko si Apostol Pablo o propeta. Ang higayon lang nga nadungog nako ang tingog sa Ginoo, mautong giayo ko niya. Sukad ni adto, wala na ko'y nadungog. Mga tao, kanunay ko mamatikdan nga mobulong si Satanas ug sagad bisan ang atong hunahuna nga murag na ay nagsulti kanato, ato ra diay ito nga hunahuna. Mao nga kinahanglan gid ka magamping niyana. Maunay ako ang masulti. Ingon ani sab sa akong kasinayaan, gigiyahan ta sa Dios o kun duol ta niya, madungog nato ang iyang mga pulong. Apan si Satanas nagbutang gayud og mga limitasyon kanato. Hinumdumi nato ang higayon ni Jacob, ang kaliwat ni Abraham gikan sa banay ni Esau. Sa dihang bantog siya nga nakiglayog sa kaanghel, sumala sa giingon sa balaang Biblia. Apan sa kapartikular nga teksto, gihuluwaltan sa karespetadong autor nga dungan niini si Satanas mismo tusong naghonghong sa iyang luyo kanunay na nagsulti kaniya dili kagayod makadaog ni ining gubata aron magpugas og pagduha-duha og kawalan og paglaom sa iyang hunahuna o aron mapuno siya sa kapungot. Sa laktod, kinahanglan kitang mag-ampim sa supranatural nga kalibutan kay atoa dito si Satanas. Nabantayan na ako sa daghang pundok nga nangita sa kamatuoran, mitunghadayon si Satanas ug misamot hinuon ang ilang pagbiya sa pagtuo kaysa kaniadto. Mao gyud, naka-plant-based diet ba ka karon og irekomenda ba nimo ni sa uban? Karon, importante gayod ang pagkaon nga gikan sa tanom. Bisan og wala ko'y gikaon nga gikan sa hayop, ang mga tanom karon labi na kung dili nimo kaugalingong tanom sa imong hardin, nahurot na gayod. Mao nga napugos na lang ta sa pagkaon og mga itlog. Ang itlog, mao ang bugtong produkto sa hayop nga dili lang unod, kundi naa ang tanang gikinahanglan para sa kinabuhi aron ang kabinuhat hingpit nga mulambo gikan niini. Mao nga konsentrado jud kini. Kung moabot ang paglutos, di na ko matingala kung padakon nato sila. Pero isalikway unana, busa, itlog. Kinahanglan, 99% nga plant-based ang dieta, ug pananglitan maghimotag tinapay. Sa tinuod lang, gihimong labing makahilo sa kaaway ang tinapay sa atong pagkaon karon. Ang gene sa trigo gimanipula, mao nga nahimo kining delikado kaayo. Pero ang karaan nga klase sama sa emmer kung gihimo lang sa uga nga libadura, dili sa presko o giluto sa paagi nga naay mamabuslot hangtod nga kini mauga jud. Maayo nga pasagdan kini og kaadlaw, kini sa pundasyon sa himsog na pagkaon. Dili na ko nahisgutan karon bisan dugay na nako nagihunahuna. Akong kaugalingon, syempre, pero kung ikapasabot lang namo sa mga tao ang imong gibate, himsog ba kaayo ka o naa pa ba kay nabiling epekto gi kanine? Mao na akong interes. Kaya nako ang tanan. Sa tinuod lang, nagsulat ko og mga libro. Nagtrabaho sab ko og sige og drive og layo, mga 6 ka gatos ka kilometro sa kadireksyon. Kaya nako ang normal nga trabaho, pero lahi na jud karon. Medyo Mas mahina po mabati na ako ang kahuyang og salamat sa Dios ni ana. dahil Nagapabilin ko ni ini, sama kang Apostol Pablo. Gipabilin ko ni ining mapainobsanon, aron dili ko magmapahitason og mahisalaag sa Dios. salamat. Siya di ka. Isip sa pinakaulahi o pinakaimportante nga pangutana, isip katawo nga nakasinati gayod og dako nga trahedya og kaguol sa kinabuhi, unsa man ang imong isulti sa mga tawo nga nag-antos sa lisod nga sitwasyon o grabe nga mga sakit. Ibilin nako kanimo ang higayon sa paghatag og mensahe alang kanila. Narara ang akong masulti.
Sama sa isgutanan sa paghinulsol o kaluwasan, nagdahom ang Dios nga buhaton nato ang atong bahin. Giayo sa Dios ang mga kabu sa Afrika bisag wala sila'y mahimo, kay wala man sila'y kapasidad. Pero alang kanato nga naay mahimo, nagdahom siya nga mukaon tag sustansyadong pagkaon og mogamit og mga duga sa tanom. Apan, dili kini makaayo sa grabeng sakit, busa kinahanglan ang tabang sa Dios. Biyaan nato ang karne, bino, kape, sigarilyo, og makadaot ya itom og berdeng tsa. Kaya lahat ng mga bagay na hindi malusog. Sa akong pahina, irekomenda nako na ako'y duha ka pahina o grupo sa Facebook o internet, dito dali ra ka makakita og komprehensibo nga seksyon bahin sa maayong nutrisyon. Adunay detalyadong libro gayod nga akong gitigom gikan sa inilang mga autor nga nagpatinaw sa mga nag-unang prinsipyo sa panglawas, importanteng sipi ug uban pa. Palihog, isulat kini sa screen. Sige, kaya nimo, makuha ra nimo na. Ang pinakaimportante kay ang pagkaon og sustansyado. Sa ubang mga sakit pananglitan na ay duha wala times concentrated nga frankincense extract. Ang regular nga frankincense healthy pero dili kini makaayo. Kung moinom ka og taas nga konsentrasyon para sa maong mga sakit sama sa giingon nimo, mahimo kining maayo. Kinahanglan ang himsog na dieta ug ang mga espesyal nga tambal na naa sa libro nga akong giandam. Kung magamit na kining tanan, mabalik ang kahimsog bisan sa ulahing yugto na. Ang Dios na'y bahala sa uban. Siyempre, irekomenda ba nimo nga buhaton namo ang tanan kutob sa among mahimo? Wakap, ang tanang butang nato. Ang tanan nato, pag-ampo sa Dios ug pagtugyan kaniya. Kini kabagong pagkatawo o kini nagpakita sa iyang kaugalingon. Kundo na kay kaaway nga nagdumot, nagaatake o nagapasakit kanimo sa lain-laing aspeto lakip na sa negosyo, ayaw gyud siya kasilagi. Hinunoa, himoa kining timaan sa pag-ampo sa Dios alang sa tiunay nga gugma sa kasing-kasing, aron mahigugma ka sa imong mga kaaway sama sa paghigugma ni Jesus kanila. Wala kini magpasabot nga magpaubos kita sa atong mga kaaway, apan dili kita angay magdumot og bisan ang atong pinakagrabe nga kaaway, kinahanglan gihapon nato silang tabangan. Guran, salamat sa pag-apil nining makahuguluganong podcast. Kung tugaon ko sa pakalawong nga pangutana, klarong giluwas ka sa Ginoo, gikan sa sakit aron mahimong kahayag sa kalibutan ug mopaambit sa iyang pulong. Kung kini na ang imong katapusang pakipulong sa kalibutan, unsa nga mensahe ang gusto mimong ipaabot sa tanan? Gigugma ka sa Dios ug ni Jesus, walay nay mulabaw sa gugma sa amahan ug sa iyang anak kanato. Amen.